Istoryang kahayupan. Bisaya Horror Stories. Good day Sir Kay ug sa mga listeners ani na channel. Ako day si Cherry. Nalang ko'y gustong ipaambit na istorya kabahin sa akong kasinetian dihang nakipista mi sa among kaliwat ug nahitabo kini sa usa ka liblib na baryo. Dili na nako matino kung unsa kadto na tuig na hitabo, basta naapa ko sa kong early 20s atong panahon na. Panahon nga naka-encounter ko og hilakbot nga dili na ko mahikalimtan sa akong tibok kinabuhi. Diri ko naka-experience og katingalahan, dalapod kahadlukan, ug aron inyong masayran ang tanan, diri nako sugdan ang akong istorya. Kini laging hilig kaayo ta og laag basta batan-on pa kung asa gani na ay gala o lakwat siya, way balibad ug moadto gid pudayon. Nabalitaan to nako na naday pista o maabot sa amuang kaliwat. Sabado to sa buntag dihang milarga nami uban sa akong mangig-agaw, uban po sa akong mga amigo ug amiga ug nagkasinabot mi na mamista mi sa balay sa among parente. Migikan mi ato og sayo kay sudunon pa ang baryo sa amuang adtuan ug gusto po damo na makahunat og sayo aron taas-taas og agi. Galakaw na mi ato ug lipay kaayo mi samtang kapadulong na adto. Pag-abot na mo sa dapit, nadunggan na namo ang tingog sa mga sonata ug ang klasiko nga mga tugtog. Baryo pesta gyud na naandan, magtapukay ug maghikay dinaghan. Bisan kinsa, welcome sa maong dapit. Didto mi midayon sa among kaila ug kaliwat gyud namo nga silang Auntie Lorna. Pasalamat pa mi ato kay naabot gyud mi in town sa ilaha. Dito na nga o nami uban sa akong meg-agaw, sundan sa lingaw-lingaw ug unya storya-storya pud sa mga ganap sa kinabuhi. Natingala naman lang mi ato ug naputol ang pinagstoryahanay kay nay usa ka babae na idara nagpurma ang niiksi na sa gawas sa ilang auntie. Gahilak kini sa atubangan sa balay. Naghilak kini kay ang pares daw sa iyang tsinilas nawala samtang gibilin kini niya sa may pultahan. Bukang bibig kini sa maong babae samtang nagsigi gihapon kini siya pangita. Gipangutana kini siya ni auntie na kung asa di kini niya gibutang kaganiha. Naghilak na kinig maayo kay kabag-o pa daw atong tsinilas niya unya mawala lang daw kunog ingon ato. Nagwala ang maong babae ug gapaso-paso kini nga murag wala na siyang kogalingon. Didto nakalitan ko kay namulong kini og kalit ug miingon kini nga, "Iuli ninyo ang tsinilas, kibalo ko na inagbinuang og kuha kay kung dili gani mauli, ikamahay gyud ninyo kung nganong inyong gitaguan." Medyo nawindang ko sa iyang reaksyon kay mura man kini siya gisapian pagstorya. Ako lang baka ang nakapamati ato o pandungog lang baka ato nako nga mura kini gisapian ang iyang tingog. Nanlisik ang mga mata ni ini ug suko kaayo nga nang storya ato bangan sa mga tawo. Daghan ang nakalitan ug nakapangutan na kung naunsa among babayi. Naalaan pud kini nilang kulang-kulang kay bisan unsa na lagi panulti ni ini. Dili pud masabtan ang uban pud niyang pinulungan. Kunya kay wala magimitubang kung asa ang iyang tsinilas, nagbilin kini istorya nga, "Sa nagkuha sa akong tsinilas, magsuka-suka og taptan unta kag sakit nga dili maayo, magantos ka, magantos ka." Sabay lakaw nga murag wala kini sa iyang kogalingon. Naimihatag og tsinilas para lang mokalma ang mong babayi, pero nagwala gyud kini gihapon, sabay palayo na sa balay nila ni Auntie Lorna. Mipaingon na kini sa unahan hangtod nawala rasad kini sa panan-aw sa mga tawo. Didto, naay taga baryo na usa pud ka lalaki ang miatubang sa katawhan ug miingon na dili na lang daw kuno to hatagag pansin ang mga babayi kay laag daw kuno kadto. Bisan asa na lang daw kuno to manumbay og kaon kay naapod daw toy gamay sa utok. Mongingon ato to siya, explica pa sa maong lalaki. Didto gibaliwala lang nako ang nahitabo kay naaman daytoy gamay. Ang gikatingalahan lang nako nga kung nganong naabot to siya sa ilang Auntie Lorna ug ang iyang tingog nga nausab samtang gasulti kini kaganiha. Gibaliwala ra kadto sa mga tawo ang nahitabo ug nagpadayon gihapon ang pista ug ang kalingawan sa dapit. Lingaw kayo mi atong adlaw uban sa akong may gagaw na dugay na nako wala makauban. Taod-taod na pod na wala ko makabalik sa ilang Auntie Lorna sukad nga nakatrabaho na sad ko. Maong gisulit nako ang pag-adto pod sa ilaha. Pag-ugma niya na human sa pista na mauli na mi ato ug dihang miabot nako sa amua, natingala ko na nga akong gidala-dala di inabang nga gamay nahibilin sa ilang kang auntie. Nakahinumdum ko nga gibutang man dito nako sa kwarto sa akong igagaw. Kay basin,
Mawala to kung dalhon ako sa pangpanglaag ng sa disko o sa mga kalingawan. Mao to, nga naka-decide ko na sa sunod simanan lang nako kuhaon akong bag kay naapa ko'y trabaho. Fast forward, miabot na to ang Sabado o nakalaag na kog balik sa ilang auntie Lorna. Nananghid ko kang mama na adtos ako sa ilang auntie kay magkuha ko sa nabili na kong bag. Migikan ako ato o nagpaabot na kog kasakyan paingon adto sa ilang auntie. Sa dalan, na ako'y nakasugat ato nga nakahimamat na ko pag miagi. Tanaw nako, pamilyar ang dagway ni ini. Paminaw nako, katutong lalaki nga may pasabot kabahin atong babae nga nagyaw-yaw kay nawala ang tsinilas. Medyo nakasabay nako siya sa paglakaw ug miingon ko sa iyaha na kung siya ba ang katong lalaki nga miadto sa pagpista sa ilang auntie Lorna. Miango ra kini, apan tan-aw nako siya ang panagway, luya kaayo siya. Gunya na ako'y nakita nga lapak-lapak sa mga marka sa bunog ug naa kini sa iyahang mga panit. Nakapangutan ako kung okay ra ba siya kay murag galisod man siya og lakaw. Tanaw sad nako, naa siya gidala-dala nga plastik. Gialalayan lang nako siya kay adto po day siya paingon sa ilang ka-auntie Lorna. Mao to, gasabay na lang may paingon sa ilang auntie. Sakto pag abot nako ilang auntie Lorna, nakigatubang giday na among lalaki nga tukang auntie. Ako ato, naara ko sa ilang kilid. May pahuwayo sa ako kay gikapay ko og baktas ug nagtan-aw lang gyud ko ato sa mga lalaki nga naibunog. Gaduda yun ko ato ug kung naunsa sad ka siya. Nadunggan ako ang storya nila auntie ug sa katong lalaki. Nangita na siya tambal para siyang gipamati. Nasagi po sa akong nahuna na nangita siya sa balay nga ginganlan og mercy kay iya lagi ako nung pangayo og pasaylo tungod sa iyang nabuhat. Nakuryoso ko sa gisulti sa mga lalaki ug natingala ko kung ngano ingon ato na lang iyang pagmahay ug ihapong pagkadesidido nga mangayo og pasaylo. Grabe daw kuno iyang pagmahay kung nganong nabuhat daw to niya. Dito wala na ko mamina og tiwas kay murag personal na kaayo to alang gistoryahan ni auntie. Basin maingnan niya ko ni auntie og chismosa tungod sa ako mga nadunggan. Pag human og storya nila, milakaw na ang mga lalaki ug nakiginabi na nako si auntie ato. Nangutan na pa ko kang auntie nagiunsa dato niya ang katong lalaki. Pungpa ni auntie, nasilingan ra daw to nila. Didto, mistorya sad si auntie sa ako nga gigaba-gabaan daw to og sugod. Nakuryoso ko sa giingon ni auntie kay kung unsa pud hinungdan nga kung ngano nagaba-gabaan ng mga lalaki. Miingon si auntie sa ako nga kung nakahinumdum ba daw ko atong pagpista nga naay nagwala babae sa ilang nataran. Miyango ko ug mistorya pa si auntie na ang kadtong lalaki nga nganlag Melvin, siya day kuno ang hinungdan kung ngano nagwala to ang mga babae. Misulti pa ko nga nagwala ang katong babae kay nawala to ang iyang tsinilas. Didto, miingon si auntie nga naay sala nga nabuhat si Melvin ngadto kang Mercy. Mercy di ang pangalan natong mga babae nga nagwala. Hilig daw kaayo mang trip ni si Melvin ug gibalo siya na wala to sa hunahuna si Mercy. Gikuha di ay ni Melvin ang tsinilas ni Mercy kay nakita daw kini niya nga nanumbay na sad sa ilang kang auntie. Pagpista di akong adlaw, si Melvin di ay ang miluto sa putahe nilang auntie. Ugod sa trip di aning Melvin na ang tsinilas ng atong nganlag Mercy mao day gigamit sa pagsugnod sa gihimong pulaig sa kahoy para modukot. Nakahibalo si auntie ato kay misulti si Melvin na iya daw kuno tong sala. Maong nangutan na siya kang auntie na kung asa daw ang balay ni Mercy kay mangayo siya og pasaylo tungod siyang nabuhat. Mao day gadala-dala to si og tsinilas nga nakasulod sa plastik dihang nagsabay mi kay ihatag daw kuno to niya kang Mercy ig makaadto daw siya sa ilaha. Gipalitan daw kini ni Melvin og susama atong tsinilas nga iyang gisugnod pagpista. Misulti pud ko kang auntie na naakoy nabantayan sa kadtong lalaki nga naay mga bunog ug labag sa iyang lawas dihang nagsabay mi. Nakuratan si auntie sa akong gisulti ug miingon siya na kung sigurado daw ko sa ako ang mga nakita. Miyango ko ug miingon pa ko nga wala ba di siya makamatikod dihang gatubang sila. Pangutana pa nako. Milingo-lingo lang si auntie ato ug nakapanguros na lang siya sa iyang nadunggan. Dito, natulog sa ako sa kagabi sa ilang auntie ug maayo kayo akong katug uban sa akong mag-agaw. Unya nagstoryahan na ipon mi sa bisan unsa na lang hantod sa nakatuog mi. Pagbuntag ni ana, mao na ni bungad na akong istorya na si Melvin na akong nakasabay kagahapon, patay na daw kini ug nakita na lang daw kini sa dalan nga daghan kaayog bunog sa lawas. Naa daw kini gisuka nga ito mga likido ug gaburot-burot daw ang panit niini dihang napalgan. Murag gibarang daw kuno si Kuya Melvin. Dito misagi sa kong nahuna, dili ba ka si Mercy ang nagbuhat ato sa iya tungod lang sa tsinilas? Medyo nahintakutan ko sa akong nabalitaan, kay gahapon pa lang nag-uban mi ni Kuya Melvin, apa nabalitaan na lang nako, napatay na si atong pagkabuntag.
Nakapanguro si Auntie Lorna ato tungod sa nahitabo kang Milbin ug miingon siya na dili na lang daw nako isaba-saba ang amo ang nahibaw-an. Medyo namarog pag-ayaw kong mga balahibo ato kung unsay naa day kaatungan lag mercy. Katingalahan manggod kaayo ang mga panghitabo. Dili pud mi makatumbok nga kung si Mercy ba gyud kaha ang nagbuhat ato kay gidungog dai sa ilang dapit ni Auntie na ang kaliwat daw ani nila ni Mercy kay kaliwat daw kuno og mga mambabarang. Tungod sa nahitabo og sa akong nahibaw-an, mipadali ko og pahatod sa akong angkol nga bana ni Auntie ug nagsakay ko og motor aron dali ra ko maabot sa eskina. Tungod lang sa chinilas nga nawala pagpista, naada ingon nato nga hitabo nga wala giday damha. Mao na akong magpista sa ilang Auntie Lorna, dili jud ko makalimot sa nahitabo og sa kahintakutan nga storya kabahin ni Mercy og sa iyang chinilas. Pila na pud ka tuig na wala jud ko mamista sa ilang auntie, hangtod sa may pahawa na sila adto og namalhin na sa laing lugar. Hangtod karon, nagpabilin gyapon ang akong katingala nga kun ngano ingon ato to, gibarang bagyod kaha o nagkataon lang na naingon ato ang nahinatnan ni Kuya Milbin. Kamo mga kaistorya, unsa inyohang masulti? Diri na lang kutob Sir K og salamat sa pagbasa sa akong ipadala na story. More stories to come ug maayong adlaw kanatong tanan. Mga kaistorya, good day. Ug ako di ay si Sir K. Ug ako ang narrator likod sa istoryang kahadlukan, Bisaya Horror Stories. Nagustuhan ba ninyo ang atong storya karon? Comment down below. Ayaw kalimot sa pag-like, share, ug subscribe sa maong video. Maura to mga kaistorya ug daghang salamat.